video ko. Okay ganda, pagmasdan ang iyong mga mata, kumikinang-kinang, di ko maintindihan ang iyong mga tingin, labis sa mga ningning, langit ay bumaba. Sumusaka ko dire. Bumababa Sige, okay na, naanad mo ko. pala. Naanad na pagpasakit ang chulot. Tumingin ka sa aking mga mata at hindi mo na kailangan pang magtanong ng paulit-ulit. Ikaw lang ang iniibig. At kung di kumbinsido'y magtiwala ka, hawakan ng puso't maniwala ng ikaw lang ang iniibig. Ay, anak, pwede na makadisturbo mo? At sa iyong paglalambing ako ay Good morning, ma'am. Pwede makadisturbo, ma'am? anong gagawin. Di ko alam kung saan titingin. Ma'am, pwede makadisturbo ka rin. Tara kayo, ma'am. Na, si Margarith. Wait, mag-birthday of ma'am. So, ang message sa lahat kay Mami. Asa naman yun? Ay, Pareho, tra kayo. So, mauli ang message sa daghan. Happy birthday, 18th birthday, anak, Margarith. I wish Nako na daghan pang birthday sa imong life o maayung panglawas. Ang akong ikasulti na magtinapos ka sa imong pagtoon para makatoon nimo ang imong pangandoy sa imong kinabuhi. O pasensya na kana nga wala ko permi sa imong tupad, kabalo na ka ug ngano gibuhat nako ni para sa imong kaugmaon. Ug naray panahon na mag-uban ta sa imong adlaw natawhan. I love you so much, Nak, and I miss you. Hinaut unta na malipay ta sa konting surpresa para sa imong Mama Roslyn. So, yeah. I love you, Mama Roslyn. Ilang tigonin? Ilang kaday? Ilang kaday?
Garet, gawin ang kasi. Then, mangayo ra ko og message para sa imong mama. Bisa gamay ra kayo. Ay, message ni. Mama, mother nimo. Para ni mother nimo. Ay. Ay, thank you, Dayaning, ang imong pa-cake o pa-bulag o pa-chocolate man. Then, unsay mo wish sa imong birthday? Ay, ako. Sige, may mara to. Then, ang message sa surpresa ni Negros is hinaut nga daghan pang katuigan sa imong kinabuhi og na happy birthday og enjoy your day og pasalamat mi sa imong mama nga ni salig siya nam og happy birthday Miss Margarith. Happy birthday, 18, anak. I wish nako na daghan pang birthday sa imong life ug maayong panglawas. Ang akong ikasulti nimo na magtarong ka sa imong pagtoon para makabot nimo ang imong pangandoy sa imong kinabuhi. Ang pasensya ka na wala ko permi sa imong tupad, kabalo, naka og ngano. Gibuhat nako ni para sa imong kaugmaon. Og naaray panahon na mag-uban ta sa imong adlaw nga natawhan. I love you so much, Nak, and I miss you. Hinaut unta na malipay ka sa kunting surprisa para sa imuha, Mama Roslyn.